Si Provincial Nutrition Officer Ms. Marites Gomez nga sa mas dali unta nga panahon malibkas ang Temporary Restraining Order kon TRO nga gipagawa sa Regional Trial Court Branch 24 nga nagpugong sa implementasyon sa annual budget. Kini gumikan kay lakip na pug nga niini ang plano na unta sa buhatan nga mahatagan og honorarium ang 561 ka mga BNS kon Barangay Nutrition Scholars alang sa second quarter niining bulan sa Hulyo. Sumala pa ni Ms. Gomez nga aprobado na kini ni Governor Bambi Imano ug andam na nga ipanghatag unta sa umaabot Hunyo 27 apan TRO dili usa kini mahatag sa mga BNS. Dugang niini nga maghatag usab og steel rule alang sa mga munisipyo sa Misamis Oriental nga nanginahanglan niini kini aron makatabang sa pagmonitor sa katas-on sa mga kabataan. Gikatakdang hatagan sab ang 13 ka munisipyo og tag 10,000 ka pesos nga nagsunod-sunod ang pagkunod sa prevalence of stunting 0 to 59 months ang pangidaron nga kober gikan sa 2017 hangtod 2019. Kining tanan giprepara na alang sa selebrasyon sa ika-46 nga kasaulugan sa Nutrition Month sa tibuok nasod. Dugang ni Ms. Gomez nga kini nga mga lakang makatabang sa katawhan sa lungsod labi na ning giatubang ang krisis sa panglawas hatod sa coronavirus disease kun COVID-19. Nang hinaot sab si Ms. Gomez nga sa mas dali nga panahon mahatagan kini og kasulbaran aron matunol og mahatag ang angayan nga mahatag sa kabaranggayan ug kamunisipyohan sa lalawigan ug labaw sa tanan mahatagan katumanan ang pagsaulog sa Nutrition Month. Ako si Lambo Jane Habinyar alang sa limpyo ug matarong nga panggobyerno padayon Pilipino.